May utos sa inyong tanan mga igsoon, mga kaigalaan diya sa Davao City Jail o padayon kit sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo sa mga pasumbingay sa mga parables o ginautunta na nandam nato o nag-andam na kita sa pagdawat sa mga panalangin nga giandam sa Ginoo kanato nini nga pagtuon nato nini nga udto o welcome sa mga baguhano nato nga nagtambong nautunta na ikaw pod mapanalangilan kung permiro pa ninyo nga pagtambong sa ato nga pagtuon o ang atong pasumbingay karong udto mo ang pasumbingay sa usa ka higala nga nagpanuktok sa tungang gabi. Mauni ang pasumbingay na nagtudlo ka nato nanungod sa pag-ampo. Okay, akong basahon ang Lucas Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod sa 13. Usa niya nakaadlaw, pagkahuman og ampo ni Jesus, usa sa iyang mga tinun-an miduol kaniya og mingon, Ginoo, si Juan nga tigbautismo nagtudlo sa iyang mga tinun-an sa pag-ampo. Tudloi usaw kami sa pag-ampo. Busa mingon si Jesus kanila, pag-ampo kamo og sama niini. Amahan, hinaot nga pasidunggan ikaw sa mga tao. Hinaot nga maghari ka dinhi kanamo. Hatagi kami sa among gikinahanglan nga pagkaon matag adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala. Tungod kay gipasaylo man usab namo ang tanang nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga madaog kami sa mga pagsulay. Mingon pagayod si Jesus kanila, pananglitan, may amigo ka ug sa tungang gabi mo adto kadidto sa iyang balay ug mingon kaniya, bay, pauna mauna ako og pagkaon. Tungod kay may amigo ako nga bag-o lang miabot ug wala gayud ako ipakaon kaniya. Unya mutubag siya sa sulod. Ayaw na ako sa muka. Nasiradaan na namo ang pultahan ug nakahigda na ako ug ang akong mga bata. Busa lisod na kanako ang pagbangon aron natagan ka. Apan ang tinuod bisan og dili siya gustong mobangon ug mohatag kanimo bisan tuod ug amigo kamo, mubangon na lang siya ug mohatag sa imong gikinahanglan. Tungod kay wala ka man maulaw sa pagsigig pangayo kaniya. Busa sultihan ko kamo. Pangayo kamo sa Dios ug hatagan niya kamo. Duol kamo kaniya katabangan niya kamo. Pag-ampo kamo sa Dios ug tubagon niya kamo. Tungod kay ang tanang mangayo sa Dios makadawat, ang muduol kaniya tabangan niya ug ang mga mag-ampo tubagon niya. Kamo mga ginikanan kun mangayo og isda ang inyong anak, hatagan ba ninyo og bitin? Kun mangayo siya og itlog, hatagan man ninyo og tanga? Dili ba gayod? Kung kamong mga tao nga dautan makahibalo mohatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan sa langit? Ihatag niya ang Espiritu Santo ngadto sa mangayo kaniya. Ang Kristohanon ato makit-an ug unsa kalawom ang iyang pagka-espirituhanon, pinaagi siyang pag-ampo. Mingon ta nga ang kalampusan o kapildihan sa usa ka Kristohanon diha sa iyang mga pag-ampo. O dinhi atong makita nga ang tinuoray nga angayan nato nga Panginoon sa Ginoo kung sakali man hatagan kita og pagpili kun sa itong gustong pangayoon sa Ginoo, natong unta nga ang atong pangayoon sama sa mga apostoles o sa mga disipulo nga tudlo kami sa pag-ampo. Wa sila nangayo nga tanging midaghang kwarta, tangan midaghang kabutangan, kundi tudlo kami sa pag-ampo. So dinhi nakita nato ang pag-uswag sa paghibalo sa pag-ampo. Murabag may mga ang-ang sa pag-ampo. Kita man mag-uswag sa atong pagkahibalo sa pag-ampo. Sama usab nga ang usa ka bata magtubo man hangtod maghamtong, mausap na ang atong prayer life. Adunay pag-uswag na ay mga level. So, ang una na ito nga level na matun-an na nungod sa pag-ampo, morning level 1, murag kindergarten kunuhay, nga makabalo na kitang sangpit sa atong ginikanan, sa atong amahan. Nga makabalo kita nga di kita makapadayon o wa kita sama sa kabata nga
way mahimo kung wa ang inahan o wa ang ginikanan. Nagdepende kanunay sa iyang ginikanan. Mao po na makasangpit lang kita sa atong ginikanan ug mausaw ang bag-ong Kristohanon makasangpit sa atong Ginoo nga Amahan. So mao ni unang nga ang level 1 nga muampo kita kay sama usab kini nga ang pag-ampo murabag naginhawa kining pagbasa nato sa pulong sa Ginoo mo niya ang pagginhawa nato pag suyop nato sa hangin unya inig buga nato sa hangin mapuna ang pag-ampo suyop buga mo ning inhaling exhaling nga atong ginahimos para kita mabuhi pinagi sa atong pag depende sa oxygen mao po ni ang pag-ampo atong gi-inhale ang pulong sa Ginoo atong gi-exhale pinagi sa pag-ampo. So ang unang may tabo gyud sa bata was paghimugso muhilak siya kay makatuon na siya ginhawa sa iyang kaugalingon nga baga. Mao po na ang usa ka nahimugso nga na-born again diya sa Ginoo. Makatuon siya sa pagtawag sa Ginoo nga akong Amahan. Nya dako nga pribilehiyo kay bisan nga ni si Ginoong Kristo nag-ampo. Si Juan the Bautista nag-ampo. Unya kumabasa na to ang kinabuhi ni Pablo usab sa mga binuhatan kapitulo 9. Ingon sa Ginoo, behold, he prays. Tanawa kay si Pablo nag-ampo. So ang marka sa iyang pagka-convert, sa iyang pagkabalhin o pagka-born again, nag-ampo siya. Bilang Parisiyo, nakabalo siya nga muampo o mga liya pinagi sa mga tradisyon, pinagi sa pag-ampo nga gitudlo bilang usa ka Parisiyo. Pero ingon din na sa mga binuhatan kapitulo 9, God said, behold, he prays. Nag-ampo si Pablo sa panahon nga siya na-convert. So, ang bag-ong tumuloo, makatuon yun siya nga kining akong kinabuhi, nagdepende sa Ginoo. Kinahanglan mag-ampo ko sa Ginoo. Ang usa ka Kristohanon nga tinuray nga may kinabuhi, makatuon gyud og makasugod gyud pag-ampo sa unang ang mag-ampo. Makatuon na kita mag-ampo. Nya mo uswag na pod sa ikaduha nga kung sa eskwelahan pa ni gikan sa kindergarten mag-elementarya. Ang ikaduha nga makita nato sa bersikulo 2 ug 4 nga kung mag-ampo kita, dili kita pareha sa mga wala na kay balo sa ilang amahan na magsiging balik-balik, magpakita-kita, kundi mag-ampo kita sumala sa kabubuton sa Dios. Yun ang bata nga gamay. Mag-ampo siya, wa siya kabalo kung unsay kabubuton siya nga amahan o ginahan. Kay gamay pa man siya kung muhamtong na kung magdako na siya, kabalo siya kung unsay ganahan sa iyang amahan o ginahan, unsay dili ganahan sa iyang amahan o ginahan, unsay maayo, unsay dautan, unsa ang kabubuton sa iyang amahan o ginahan. Sama po sa kanato sa nagatubo kita sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Makatuon kita sa pagpangayo lamang sa kabubuton sa Ginoo. Gani ang gitudlo dinhi nga amahan namo, gitawag ni nato nga the Lord's Prayer, pero actually dapat disciples prayer kini kay gitudlo kini ni Kristo para himuon nga pattern sa atong pag-ampo, dili ni nga mauray atong iampo. Mao nay sayop sa kadaghanan nga ila lang gyud ni nga sundon word for word. Nya wala lain silang iampo kundi amahan namo nga word for word, or kini nga pag-ampo wa nila gituoan nga kini iampo sa atong panahon karon kaysa umaabot pa kuno ni. Di kuno ni epektibo karon kaysa umaabot pa ni. Mga sayop ka ng pangunahuna niining gitudlo ni Ginoong Kristo. Kining gitudlo ni Ginoong Kristo nga amahan namo, pattern kini, sumbanan pero di kay word for word ato ni nga kinahanglan iampo. Pwede man pero dili kinahanglan sumbanan lang kini nga
ang atong pag-ampo adunay mga elemento. Una, ang tinuray nga pag-ampo niining ikaduhang ang nakibalo ka na nga nabase kini sa relasyon. Amahan, dunay relasyon sa anak ug amahan. Makatawag kita sa atong Ginoo nga atong amahan. Dili kita makampo og amahan namo kung dili nimo siya amahan kay wa ka nagdawat ni Ginoong Kristo nga Ginoo maluluwas. Kay dili ka anak sa Dios o dili ka tinuod nga membro sa pamilya sa Dios. Kay ang makahimo na nato ng maging mahimong membro sa pamilya sa Dios kung kita miila o midawat ni Kristo nga atong Ginoo maluluwas. Diba mo manigiyon sa 1:12 nga sa tanang mituo o midawat ni Ginoong Kristo hatagan niya kagahom to otoridad nga mamahimong anak sa Dios. Gani makatawag kita amahan. Unya, ang pag-ampo kay pero kita dunay responsibilidad nato. Ang pag-ampo di lang kay gusto ko na para sa bata kundi na ay pagdayeg o pagdayaw sa nga gitundo ni Kristo dinhi nga dalaygon imong ngalan, maabot imong gingharian. Dunay responsibilidad kita nga atong tumanon sa pagpauswa sa gingharian o sa mayang balita nga ang pangalan sa Ginoo mahimaya sa atong kinabuhi o sa atong mga ginahimo. Unya, usa pa sa bersikulo 3 o 4 ang pagpangayo, may mga request. Pero di lang kita po sa makapangayo kung unsa lang, kundi sa kabubuton gyud sa Ginoo. Muna sa kaduhang ang atong giila atong responsibilidad, atong relasyon sa Ginoo, o doon na po tayo mga request, mga eksakto nga request, di ba? Kay balo kita nga atong gamahanan. Yung sa Filipos 4:19 nga nakabalo kita ang atong Dios mutagbo sa atong panginahanglanon, di ba? My God shall supply all our need. Tanan nato nga panginahanglanon, dili ang atong greed, dili ang atong gusto, kundi ang atong panginahanglanon. Kay balo kita mangayo kung unsay atong kinahanglanon, dili ang atong gusto, kanang wants and needs, di mo na makapareho. Kanang natadaghan nga handom nga gusto nato pero di man nakabubuton sa Dios. So makatuon kita nga niini nga level naghamtong kita kay magbantay na kita nga mangayo kita sumala gyud sa kabubuton sa Dios. Pero adunay katulong nga ang sa atong pag-ampo nga kinahanglan nga mo abot pud tani ining level kana yung atong paghangop nga kita mga anak sa Dios, you know. Di lang kita kay balo mangayo sa gamay pata kundi unya mangayo sa kabubuton sa Dios, pero aduna kita gitawag nga persistence. Kay kini pasumbingay sa usa ka nag-istorya ni Ginoong Kristo dinhi sa bersikulo 5 hangtod sa 12 nga adunay usa ka amigo nga mananuktok sa balay siyang silingan nga amigo po sa ilang village kay nay miabot nga bisita nga wa siya ipakaon. Sige siya panuktok niya ang tag-iya sa balay, mingon nga ay na po sa muka kay nakatuog namin ang higda namin tanan. Pero tungod kay sige siya panuktok, ablihan niya kay wa siya mauwaw sa iyang pagpanuktok. Ang sabi mabuting nun anak nga sa atong pag-ampo kung maabot kita nini nga level nga kanang persistence kung sa may kahulugan na kanang bang sigig panuktok tungod ba na kay ang Ginoo nato nagmakuli nga mohatag sa atong gikinahanglan, mao ba na ang hulagway nga atong una-unaan o mahulagway nato sa Ginoo? Dili, kay ang persistence o sa sigig panuktok dinhi actually ang kahulugan na di kita maulaw, shameless kita. Kung kita anak sa Dios na sinati nato atong amahan nga may gugmaon o makahatag sa atong panginahanglanon, di ta mauwa mo tubang sa Dios. Di ta mauwa mangayo, di po ta mauwa nga kung unsang iyang ihatag kanato. Wa nay nakabara. Kay naa ang atong relasyon nga lig-on ba, way sala nga atong gihambin nga mauwaw ta mo dangop sa atong amahan. Tungod niya na wa na tay kauwaw
maisog kita mo atubang or mo adto sa iyang atubangan. Na mao nag-ingon sa Hebreanon 4 nga mangadto kita nga may kaisog sa iyang trono sa grasya aron makaangkon kitag tabang sa panahon sa panginahanglan. So ang kaisog nato nabase ka na tungod sa atong relasyon nga atong nahangpan nga di kita kinahanglan mauwaw sa atong amahan. So kining hulagway, kining kining nga istorya nga nanuktok siya, di ni ang argumento ni Ginoong Kristo dinhi nga sobra pa ako niini. Mga bre kanini yung silingan nga di gusto mapadisturbo. How much more ako? Ang amahan nato sa langit dili na disturbo kay di man siya natulog. Ang atong amahan sa langit di man natulog. Wa man siya pagkulang. Di man siya nga makulangan o unsay ato pangayoon nga sungawa, sorry anak kay wa gyud koy kwarta karon. Di man mingon ang atong amahan sa langit nga sorry anak kay wa koy ihatag kanimo karon. Ang atong amahan ingon pa sa Episo 3:20 sobra sa makahatag sa atong gipangunauna o sa atong gipangayo. Mao ang atong amahan sa langit. Episo 3:20. So di kita mauwaw. So kini nga level sa pag-ampo nga kulagway ini nga pasumbingay sa amigo nga nanuktok sa tuwang gabi. Nagpahayag ka nato nga kung ingon ani gani ang gihimo sa amigo nga nasamukan, how much more sa atong Ginoo nga dili nasamukan? How much more sa Ginoo nato nga dili nagkulang? Makahatag nato kaisog nga ingon pa ni Ginoong Kristo sa busa, pangayo kamo kay hatagan kamo, panukto kamo kay ablihan kamo, pangita kamo kay makakaplag kamo. Ingon ana ang iyang pagtunada nga konklusyon tungod kay ang atong Ginoo more than willing nga mohatag sa atong gikinahanglan. Dili kita magampo aron balion nato ining kamot, murag i-twist nato iyang arm. Murag ato siyang purpuwersahon dili ang pag-ampo mamuwersa kita. Kundi nagasalig kita sa iyang pagkamahigugmaon nga mainandamon siya mohatag sa atong panginahanglanon. Naka-approach mo sa dato nga tao kaninahanglan ka nga imo gyud siyang timingon kay nimo ang iyang timingan na si sir nga mayug mood kana wa gisapot ayaw adto adito kanang amoning maun rasa adto siya kaning nakahuman sa nakatuog na siya kay timingon gyud mo mood kay aron di masuko sa imo. Makinto ka mo adto dito niya, yung mag-istorya, plastar gyud kay ang pag-istorya. Kay mauna ang iyang nga moody ang kana nga imo boss o kana nga dato nga imong gi-istoryahon. Pero itong Ginoo dili mo na. Ang atong Ginoo kay balo na sa atong panginahanglanon before kita nangayo. Kay balo na siya. Di kinahanglan nato bula-bulahon ang Ginoo nga para sa tao. Di na ito mabula ang Diyos kaya nakakita siya sa itong kasing-kasing. Ang gusto lang sa Ginoo nga matinudaanon kita sa itong kasing-kasing o atong ibantayan ang itong relasyon kaniya, maisugon kita ang mudangup kaniya. Mo ni kining persistence, kining pagpanuktok din hulagway kini nga dili kita angay maulaw sa pagdangup sa atong amahan sa langit. Kay di pud ang Ginoo nato mulingla. Mga tao itlog, hatagan ba ta og tanga, mga tag-isda, hatagan ba ta. Dili kita linglahon sa di manglingla ang atong amahan sa langit. Ang atong amahan sa langit muhatag sa eksakto o sa atong panginahanglan. So nabitaw nga kanang akong gi-mention diha sa bersikulo Lucas 11 bersikulo 11 nga kamo mga ginikanan kung mangayo og isda ang inyong anak hatagan ba ninyong bitin, kung mangayo siya og itlog hatagan ba ninyong tanga, dili kayon.
So mo ning argumento nga kung ingon ani gani ang ginikanan sa yuta nga dili hingpit, unsa kahanga tong Ginoo sa langit nga hingpit, perfect, di magkasala, di magkasayop, di maghimog dautan. So ang atong yutan-on nga mga ginikanan kung mga itag itlog, di kita tagaan og tanga kanang scorpion. Imagine, mga itlog tagaan og tanga. Mamatay karon ng bata kung kagaton na ng tanga. Kung mga itag isda, kita tagag bitin. Okay? Narabay isda nga murag bitin ka ng bakas eh. Lami naman ang sugbaon. Dili gayud ingon ni Hesus Kristo, dili gayud kay ang amahan nato sa yuta bisag dili sila hingpit nahigugma ka nato. How much more sa amahan nato sa langit? Busa, mga igsoon, mga higala, nautunta nga makadasig nimo kanatong tanan nga maisugon kita mudagop sa Ginoo. Of course, kung naatay sala, di kita dunggon sa Ginoo, atong hinulsulan, pangayon nato pasaylo. Karon kung wa na kitay unsettled nga kasalanan sa to kasing-kasing, makadangop kita sa atong Ginoo nga may kaiso. Di kita mauwaw sa atong Ginoo. Siya gani ang Ginoong Kristo gani ang nagpangagni kanato. Mari kamong tanan nga nabugatan ug may mga dulan, tagan ko kamong kapahoyan, di ba? Mateo 11 bersikulo 28. So mao kini ang atong Dios. Okay? Sa unang ang mag-ampo lang kita pag sa bata. Sa kaduhang ang mag-ampo kita nga nagabantay kita nga ang atong gipangayo kabubuton sa Ginoo. Dinhi nag-ampo kita nga di kita mauwaw. May boldness kita, persistent kita. Ngayo kita tungod kay atong paghangop sa atong amahan. May tugmaon yun. Sobra kaysa atong ginikanan din sa yuta. O ingon din sa versikulo 13 sa Lucas 13, mauning kaupat nga ang kung kamong mga tao nga dautan makahibalong maghatag sa maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan sa langit? Unsa pa kaha? Ihatag gayud niya ang Espiritu Santo ngadto sa mga mangayo kaniya. Now, sa niini nga level nga sa atong pag-ampo nga murag duol na gyud kita sa Ginoo kanang nagahamtong na gyud kita sa paghangop sa pag-ampo kanang mangayo ta sa pinaka-best. Di ta mangayo anang second best, third best. Di ta mo kundino na kanang yung pinaka-best. Unsa man pinaka-best? Espiritu Santo. Nahadlok ko nga atong pag-ampo, kasagaran sa atong pag-ampo, mga material ng mga butang. Kwarta, may panglawas, mga kinanglanon, pag-eskwela sa mga anak. Wa may sayop anak, kinanglanon man na nato. Pero kung maura na ato pag-ampo, wa kita motubo sa atong prayer life. Kung tanawon nato si Pablo, ang iyang mapag-ampo niya sa Pilipos, diya sa Episos, way mga material nga mga butang ay hindi pangayo nga preso ba si Pablo? Pero wa sinangayo nga unta makalingkawas ko sa prisuhan, unta matagaan ko pagkaon di sa prisuhan, unta mga physical nga mga gipangayo niya wala. Ang iyang gipangayo espirituhanon gyud. Na mutubo ang mga Kristohanon, magtubo ilang pagigugma sa Dios, makahangop sila sa espirituhanon nga panalangin nga giandam sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Wa gani si Pablo mag-focus na sa ekogalingon, kundi ang iyang mga pag-ampo kasagaran, pag-focus sa pananglanon sa uban, espirituhanon nga pagtubo sa mga Kristohanon sa Pilipos, sa Ephesus, sa Thessalonica. Mauna ang prayer life ni Pablo. Nagahamtong siya sa pag-ampo. So kining pag-ampo sa kaupat nga level atong maingon nga mauni ang spiritual na relasyon sa Dios ug sa tao nga tama na gyud ka intimate, tama na gyud ka suod.
Di man sayop ng mga tinapay kay gitudlo man ang isang Ginoo nato nga katagit kami sa among pagkaon sa tinapay, pero di lang kutob di sa material nga mautang, kundi sa mga spiritual na mga blessings. So, ang kanindot ani nga panahon o ini nga levels pag-ampo level 4 kay ang pag-ampo nagabag-o sa kasing-kasing sa nag-ampo. Mao nang may panultihon nga prayer changes things. Ang prayer nagabag-o sa mga butang. Ug ang unang bag-uhon mao ang kasing-kasing sa nag-ampo. Na mao na kung sige kita ampo, ampuan na to ang matong pamilya, mga higala, mga tao, puan na to ang mga palibot na to ng mga relasyon na to sa mag-isig kaingon. Nya na rin ba daghan nga ampuan na to nga mga lisod na to nga idil ng mga tao. May mga batasan sila, may mga kinaugalian sila nga lisod ba yung idil nga itong iampo. So sige tagampo nila, di man sila ang nagbago, kita man ang nagbago. Makadawat na tanila, may gugma na kita nila, musabot na tanila. Gibag-o ang atong kasing-kasing. So, ang greatest blessing sa prayer, dili kay na dawat na to atong gusto nga atong gipangayo, kundi kita na nahimong the right kind of person. Nahimo kita nga ang atong kasing-kasing nadihon nga pareho kay Kristo. So niini nga atong gitun-an nga pasumbingay ang atong hagit mga pangutana. Nag-ampo ba kita? Unsa man nga level sa atong pag-ampo ang atong mga kinabuhi karon? Unsa kita ka level? Level 1 ba? 2, 3 or 4? Ito na ba kita pag-ampo? Parang emergency lang para sa bata nga di kabalo? Or nagatinguha kita nga iyang kabubuton? Or naana kita sa punto nga may kaisog kita, kamaulaw sa Ginoo. Persistent na kita sa pag-ampo. Or naana kita sa pagkaangkon sa pagkaibalo nga unsay pinaka-best atong relasyon sa Espiritu Santo. Unsa may blessing nga atong nadawat sa atong mga pag-ampo. Unsa may mga blessing nga nagresulta tungod kay nag-ampo kita. Inautong ta ang kini nga pasumbingay, mga leksyon nga atong natun-an, mga prinsipyo nga atong natun-an. Muni, we pray. Okay? Level 1, we pray. Ikaduha, we pray according to God's will. Kaduhang level na. Katulo, we pray with shamelessness. Mag-pray ka tangaway, may kaisog sa atong kasing-kasing. And then, kaupat, we pray for the best. Best. Our relations with the Holy Spirit. Mag-ampo kita. Ginoo, salamat kayo sa mong pulong nini nga auto. Salamat Ginoo nga kini among pamalandungan, dili ng karon kundi sa matagaan daw. Tuloy kami Ginoo sa pag-ampo. Wala kami mangayo, di kami mangayo ug unsa pa mga butang ni kalibutan kundi nga makatuon lang gid kami Ginoo sa pag-ampo. Nga ikaw Ginoo mahimong real sa among kinabuhi ma-experiensyahan ka na mo Ginoo sa mga inadlaw nga panginabuhi. Walay sa ahimtanan, kalisod, unsa man nga dili na mo mapangayo kanimo Ginoo, dili ka makatubag ug makasarang nga imong tuwagon ang among mga pinanglanon ug unsa man kana Ginoo. O unta Ginoo magatubo kami sa mga level sa among pag-ampo nga maghamtong kami Ginoo sa among prayer life. O kini tanan ang giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among Ginoo luwas. Amen.